Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Miatubang si Serafim siyang giludhan. Apan nasayop siya siyang gituhuan o gipaabot nga espesyal siyang dawaton sa impyerno. Usa lang di ay kakasagaran si Serafim. Apan naliwag ang hukom ni Lucifer. Kumbinsido siya sa gipanulti ni Serafim. Ilabi na nga naghisgot si Serafim sa nagsugod og kadaghan sa matuod nga Kristohanon. Naghisgot si Serafim sa usa ka nasod nga hapit na maghari si Lucifer, apan kung dili kapugngan mailog sa matuod nga mga Kristiyano. Busa, gibabalik ni Lucifer si Serafim sa maong nasod nga maudi ay ang Pilipinas. Apan dili nagayod immortal si Serafim. Tuod man, nabuhi pag-usab si Serafim ug gawas nun nga mibiya sa ospital. Nagubot sila si Lucifer sa pagkawa sa lawas ni Serafim. Usa kagabi ni ana sa kasagaran kong bay may nanuktok. Ug sa akong pag-abli, usa ka lalaki nga nagpaila nga siya si Serafim. Maayong gabi. Unsay ato ni Mudong? Ingko, pagkanain taon ko. Aha. Tagadiin ka man di ay dong. Kinsay imungan. Serafim. Dali. Dali undo.
So, aron makakaon ka. Salamat. Daghaning taon kayong salamat, Inko. Ibalik na tog sira ang pultahan. Dali nga rin sa lamisa. Uy, nalupog siya. Dali. Kupot na ako. Dali. Gutom. Dali. Nalupog si Serafim tungod sa kagutom. Giaga ko siya o gipalingkod. Ug nagdali kog andam og pagkaon aron siya makakaon. Mikaon siyag maayo. Ug misamot ang gibati ko niyang kaluoy dihang. Gigutom gyud taon og maayo. Wa siya tingog-tingog samtang nagkaon. Ug kadiyot luha nga motuo sa iyang mga mata. Naghilak siya. Ngayon po ta kong dugang kanon. Oo, no. Magkuha pa taog kanon, ha? Salamat. Daghang kayong salamat ni mo, Inko. Nabusog ka ba? Nabusog kayo, Inko. Balik ko na ko, Inko. Daghan ko kayong salamat. Ayaw pa salamat. Kay kitang mga Kristohano. Nganong mikupot ka sa imong dughan? Waman, Inko. Nasario. Tawga ako og Nasario. Maurag nahibaw kang daan na ang itahod nila nako dinhi, Inko. Inko, Nasario. Ayaw pa salamat. Balikon ko. Kitang mga Kristohanon. Mikalit mo kayo nito. Igo lang sa kitang misunod sa gipasunod ni Hesukristo. Kung unsay Kristohanon. Ikasukog ko ba ang akong kasi. Nagpakamatay man ganing atong Ginoo niya ng krus. Tanawa ragod ka ng krusipiho. Naunsa ka man, nga umikirig ka man. Uy, naunsa ka. Ginoo ko, Hesukristo. Kalit siyang gilantan. Miinit siya og maayo. Murag may sakit kining tawhana. Unsa makahay iyang sakit? Nahuasan ka na di ay sa imong hilanat, Serafim. Maayo ka na. Marang-arang na, Inko. Maayo kung mao ka na.
Ikaduhanan nimo kaadlaw karon din nako. Mangutana kun imo mahimo ba? Oh, Inko. Taga diin ka man, Serafim. Wa ko'y dapit. Wa ko'y lugar nga puyanan. Wa ka ba'y ang buot mong ipasabot? Wa kay puloy-anan? Wa. Kung mao ka na, taga diin ka man. Diing dapita ka magpuyo. Diin ka mang lugara magpuyo. Wa ko'y dapit. Wa ko'y lugar. Ang buot kong ipasabot, diin ka man mataw. Diin ka ihimugso. Pasilo ako, Inko. Pasilo ako, Inko Nazario. Wa ko'y kasulti ni mo. Wa ko'y katubag sa imong pangutana kay wa ko may baw. Wa ka mahibaw kung hain ka magpuyo o diin kagikan. Tuod. Wa ka mahibaw. Wa ka bagyuin nahibawan, Serafim. Kinsay imong amahan. Kinsay imong inahan. Silo ang taon ko. Wa ko ikasulti na mo, Inko. Sige lang. Sige lang. Way kaso, Serafim. Sagdi lang. Dili ko makaharong sa mga butang o panagway nga hulma sa tagalangit. Manginit ang akong kalawasan. Mura ko kisunog. Apan may lain pa kong namatunan. Buluag o muhayahay ang akong bation kung makapangayo ako o pasaylo. Dili masukod bation kung kalipay kung magpaabos ko. Ug labaw sa tanan kung magpakiloy ko. Laing adlaw ang milabay, ug laing gabi ang miabot. Kanunay ko siyang makita nga lawom kaayong maghinuktok. Ug unya, muhangad, ug munanaw sa kalangitan. Usahay mo pahiyom og kadiyot, ug mubanusab dayon ang kahait sa tinan-awan ni Serafim. Sa pila palang kaadlaw niyang puyo sa kumbay, may talagsaon kong gibati ni Serafim. Dili tungod kay kusog kayo siyang mutabang sa mga inadlawng buluhaton. Kundili, mibati ako og talagsaong kaluoy niya. Sa matagtanaw ko sa iyang naong, naglabi ang kabuutan nga may sambog nga pakiluoy ug kapungot. Adtuon ko siya sa sud. May gilili siya sa sud. Mura siyang nagpanghadlok sa iyang gilili. Nganong nahadlok kang milili sa altar
nga may mga ribulto sa mga santos ug panagway ni Hesukristo, Serafim. Nganong ingon man ani ang imong reaksyon, Serafim? Nganong mahadlok kang mutan-aw og krusipiho o sa hulagway ni Hesukristo? Ngano man, Serafim? Serafim. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Serafim, ay iyaw pagluhod sa akong atubangan. Mauhi mo di ang Ginoong Diyos. Serafim. May buntagin ko, Nazario. Maayong buntag usab, Serafim. Nag-ilis ka na sa sapot nga imong gisulob ni adtong gabi nga una ko ikaw ang nakita. Unsay ipasabot, Serafim? Way hunong ang kong pagpasalamat tungod sa imong kaayo na ko, Inko Nazario. Dili ko gyud ikaw kalimtan. Kung nasa ko ihatod sa akong mga lakang, bisan wa ka sa akong atubangan, pasalamatan ko gihapon ikaw. Mubiya na ko din sa imong kaugalingon. Serafim, daghan kaayong salamat sa imong pagsagop na ko sud sa daghang mga adlaw. gusto kong muhawid ni mo, Serafim. Apan, nasabot ko nga gusto ka ng mulakaw. Oo, Inko. Pag-asa ko, Inko. Amping, Serafim. Salamat ka, Inko. Ikaw sa pag-amping. Andun ako. Ayo-ayo, Serafim. Kadiyot. Ha? Oh. Nagkinahanglan ka, ani. Gamay raning kantidad apan nagkinahanglan kagayod, ani, Serafim. Dawata. Daghan yun kaayong salamat, Inko Nazario. Andun ako. Wa ko lang tuyo, Gibati ko ang dakong kawili ni Serafim. Gisakitan ko nga nagtanaw ni Serafim nga nag-anam-anam nagkahanap sa akong pananaw. Nagbilin si Serafim og usa ka tanghaga kanako. Ang dili masabtan sa iyang tubag sa akong mga pangutana. Ug ang dili masabot niya mga lihok o reaksyon. Nagpabilin ang akong pangutana kung kinsa gyud si Serafim. Nahibaw ko nga maabot ka din Nahibaw sab ko nga anhi ka dada sa imong mga lakang. Aron anhi ka mukaon. Ikaw katong dito sa ospital. Kadali mo rang malimot. Kanunay na kitang magkakita. Ug magkaatubangay. Ug magkasangka. Ha? Nalimot ka na nako? Husto. Mikhailo. Kaniadto, manghagit ka dayon og patay nako. Pero karon nahibaw ko. Dili na, Serafim. Magiamdam akong paniudto sa lamisa.
Magdungan tag pangaon, Serafim. Ayaw na paghungit. Hatagi og respeto ang labing gamhanan. Kaya mo'y naghatag sa tanang pagkaon dinhi sa yuta. Kinahanglan magsugod ka na og pasalamat sa angay pasalamatan, Serafim. Gipiyong niya ang iyang mga mata. Samtang nag-akob ang tuwa niya kakamot. Salamat, Amahan. Salamat sa tanan. Amen. Kaon na. Humanatog kaon, may istoryahan ta. Mahinungdanon kaayo, Serafim. Ang hari sa lansis og bakak, misalig og nituo sa imong bakak og lansis, Serafim. Dili siya mahibaw sa tug istoryahan ka. Serafim, gibawian ka sa espidnuhanong gasa nga mao ang imong pagka-immortal. O karon, gikan sa imong kamatayon, gibuhi kag usab ni Lucifer. Kay mituo siya ug misalig sa imong lansis. Serafim, sa dayon mong kamatay, ako mo'y naghunghong nimo. Ug may gisulti ako nimo. May nagsugo nako nga ako maoy musugat nimo sa imong pagbalik dinhi sa yuta. Ug giatangan ko ang imong pagbalik didto sa ospital. Gibawian ka ni Lucifer sa iyang gisaad nimo. Busa pa wiya usab ang dautan mo mga buhat ka diadto. Kinahanglang mag-anad-anad ka na alang sa bag-o ug lahi mong hagit. Kinsa ka dong makatudlo nako kung hain ang bahay ni Engko Nazario. Hatagan ako ganti. Nangita si Lucirom sa tiguang nga misagop kadimo og kadiyot, Serafim. Usbon ko. Kinsay makatudlo nako sa bahay ni Engko Nazario. Hatagan ako ganti. Nganong nangita man siya ni Engko Nazario? Tungod sa bago og lahi nga hagit nga imong atubangon, Serafim. Kaaway mo na si Lucifer. Gipangita ako ni Lucirom tungod kay may bugat ug mahinundanong tuyo nga may dakong kalabutan si Serafim sa mahitabo sa among banay. Mapugos sa pagbalik si Serafim sa akong kagalingon. Ug sa maong pagbalik, may anam-anam na akong mahibawan kung unsa si Serafim. Sundalang palihog ang uban pa mga sumpay ning mas lahi pang sugilanon nga naguluhan. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colyantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akil Session, ug laing dalit kaninyo sa Sobe Radio Production Center.